ug ako sa gugmang way utlanan langit ug yuta kanato nag-ulan gugmang nalaya damgong way katumanan asa man gayud ang atong kinutuban sa atong pakikpugtaw niining kapalaran langit ug yuta kanato nag-ulan gugmang nalaya damgong way katumanan asa man gayud ang atong kinutuban sa atong pakikpugtaw niining kapalaran langit ug yuta kanato nag-ulan gugmang nalaya damgong way katumanan